Attorney Marwell, one question before sa imuhang full nga explanation, no? Klaro ba nga diskriminasyon ni bisan wala siya'y direkta nga verbal abuse? Yes, Dr. Elge. So, klaro kaayo no that there is an equal treatment based on gender. So, the unfair assignment, kaning pag-deny sa ihang promotion, just because usa na siya kainahan. So, mao gyud ni og usa gyud ni sa mga violations contemplated under Magna Carta of Women. Ayun, sige. So ato gyud ni nga palapdan, ato ni nga i-expound pa Attorney Marwell ug Ma'am Ruby para makasabot ang tanan. So Attorney Marwell, balikan ti ka no, unsa gyud ning Magna Carta of Women? Asa ni siya applicable ug unsa kalawom ang proteksyon nga ginahatag niini alang sa mga babayi ilabi na sama kang lina? Okay, so si Dr. Elge, ang Magna Carta of Women or RA 9710, no? This is also referred as the Philippine Law on Women's Rights. Yeah. So under Section 2 of the same law, no? Also, we can find this under the Constitution that the state affirms the role of women in nation building and ensures substantive equality of women and men.